Binadya ni nga buhat guys, oh. Ako na lang gi adjom-adjom kay aron din madisgrasya ni akong mga buhak guys. Tira balali magatiman og buhak. Mga baratuhon raman yung mga buhaka guys, pero sige lang kay ato man mahal jud ni kaay nato, bisag barato ra nila. Napoy mga bago na kong pinaliwat guys. Mahal ra ba yung mga buhaka? Tag 350 ay kaang guys, oh. Kining buhaka kuno guys, matod pa kung imong kuno ning bubuan og ice pagkaudto mo tagiktik kuno ning mutuskig ning iyahang kuan guys kanang dahon bitaw. Kani mo tuskig ni siya guys, oh. Yan na. Og bubuan nimo og bugnaw nga tubig maudto guys. Katisting kog sipak guys. Muayon man di ay, oh, labong pang nanalingsing, oh. Muadyon si ja og ipalit ko sa kapunuan akong gi guba guys, oh. Mga salingsing, oh. Dali ra din siya pasayan na yun. Ambot siya nga naning buhaka guys. Yung Manila with love. Kuha naman ko ilang lingaw. Subuak na lang ang padakan guys. Kuha naman ko trabaho. Mga buwak na lang ang gipadakan. Kuha ko ilang kalingawan. Hanap akong money plants. Apo ni padakon guys. Iabot sa ibabaw ag akong mga tanom. Kamatis, sibuyas. Ito po'y tanglad guys. Ay nala, malingaw taan, di taan maburing guys. Sige, kaingon ko na sa unahan guys. Na ako'y arwaka, oh. Ako ra ba ning ibaligya guys. Tag 200 ang usa ka kuan, punuan. Palit mo ani guys, kay kuan ra ba ni humot kaadyo. Mo ni kinamahalang buwak sa kalibutan guys, oh. Muna akong gipadaghan. Hello guys. Amo dyan buwaka guys, o kailaan ni, oh. Pero lami siya tanawon guys, oh, kay maghanging. Mo po diari po siya gibutang nako guys. Ang nakalami niya guys, magbitay-bitay bitaw, oh. Ha, murag Christmas tree siya tanawon.
Bog di sa jud naho ni gipalit oy nalimot man ko. Apong gibutang sila kalabo guys kay aron dili siya mamangon. Niangay gid siya aning dapre sa dagat oh. Lahutay gihapon siya guys bisag habagat. Gihapon kalabo siya guys. Galukop yun siya padong dito guys kay gitugod na si Jaani. Kalabo gihapon. Na ako Italiano guys, oh. Italiano. Pangsalaray ni guys, oh. Ano. Naniwang galing siya ba? Mawa rin siya sa Lubati guys. Pero lantuhan pa ko sa Lubati kaysa ingon ani. Utanon na ni gini guys, di man ni buwak. Ngan laman ni Surigao Posto Line. Dinhi sa Bohol kuno kay Italiano. Italian's plant. Wala kan ko. Dami ni nga kahoy guys oh. Pagatpat. Oh ha, tungog. Tungog siya.